Dili ko na maihap ang kadaghan sa mga gutlong ng libkas. Tansang hinagtok sa ayan taknaan nagbugna og sugilanong labas. Kining mga luha sa kagahapon nga sa luha gibanlas. Ang tanan ng pusgay og nahimong lama na lang intawon kini sa kapakyas. Daghanang higayon nga gisukna ko kining prinsipyo uban sa tumang mga pagmahay. Kung ngano bagayod nga ginimanandalan nga akong gisubay. Pagkalana sa kamandag sa mga sala nga ilang gipasaka nganhi kanako, daw ako na kining ikamatay. Mao kini ang milusag sa tigbayon nga gihaguan ko na unta pagambalay. Unsaon ko pagkaha nga magbalinawon kining kinabuhiya. Labihan naman unta ang akong gihimong mga pag-amping. Nga gani gihurot ko naman unta ang tanang matang sa pangaliya. Apan way ti mailhan, kalinaw naghamok ning nagpangutan kong kasing-kasing. Nga daw dili ko na maantos ang kasakit nining akong pagkabilanggo. Kamingaw sa banay kanunay mupukaw. Kapintas sa kaligut-gut sa mga damgo may kanunay mubuto. Hangtod makamatngo na lamang ako sa mga kasikas sa mga luhang manolo. O, ang unon ko nga ako nahitalay na sa linyas sa gituhuang makakasala nga nagpuyo ning ispidnos sa lubganan sa mga patayng buhi. Apan bisan pa man kung ugaling sagbot na ako sa katilingban, pagigbisugan ko pagbugtaw ang hustisya aron mulutaw gayud ang kamatuoran. Nabilanggo ako sa usa ka sa nga wala gayud ako'y nahibalan. Apan sanglit man kaha nga kiniman andalan nga akong pagasubayon dinhi nining kalibutan. Antuson ko ang tanan. Kay pagsuway lamang kini sa kahitasan. Og moabot ang panahon nga kalipay na pod ang akong pagadangatan.